Ay mga katiktik, karon naay ako sorpresa sa inyo. Kay himbalik na ang akong igsuon nga si Lola Maria. Kita ninyo karon kay amo adto man ko kay inabot naman. Inabot sila sa tagong gabi alauna. Ya kaywa na may biyahe. Dara taon sila naghigda sa terminal. Nya karon na sila inabot buntag. Dana ato adtoon. Mga isa ka tuig no nakita na no. Isa ka tuig atong March. Oh. Lola Maria is back. Hamcha. Ay dara. Ay mga katiktik. Wag na amalagin nakakagibing Ano ano po ba? habang si Winding. Gimingaw na ba ko nimo kay katuig wa tawat na magkita. Ha? Gimingaw na ko nimo kay katuig wa ta magkita. Oo. Unya na ayo nang imo mata kay imong ka mauli sa Surigao maayo na. Ano kay magula ko pag hanapin ako pagtadaw. Ikaw si Kambiroy tubig amoy nakaingon. Oo. Amo gani at na may tagtuuban niya man mo. Karil. Pirmi na ako mata magbasa ba. Amo daw makahayap sa ako pagtanaw daw. Imo di ay dutan kay mo singot man saon parat man ang kuan. Ha? Dut ani mo panyo kay kuan ang luha kay ron dili mo suyod sa mata. Imbes kay makatawa ko kay nag-ampo na siya wa pa na akong istorya. Ampo na siya. Nya na ako sa kilid siya diri naghigda ampo sa sana. Wa ko magdahom nga magpaila-ila siya sa Ginoo. Ingon siya nga. Hindi ko nagbuka babasa kay naniid ra ko ingon siya nga. Ginoo. Ako si Maria Magas. Ako sa siya gipahuman. Kay awa sa ako sa disturbo ha isa nga. Ginoo. Ako si Maria Magas. Naghuya sa Kabogo. Madelinyo Cortez Surigao del Sur. Ngano ka? Itugan pa man. Ako lang sige pahuman. Itugan pa man niya mo sa ang ko nahibalo naman Ginoo nga dito ka sa Madrileño Cortes Surigao del Sur. Ha? Ngano gitugan pa man nimo sa Ginoo nga nahibalo naman Ginoo nga sa Surigao del Sur ka nagpuyo. Oo. Kay basa mahibayo. Kaya karon, ampo na si Zara. May nauragin ko ampo sa sige pahuman. E di human na siya ampo. Tao-tao din ko ima. Kay ako di bagan giti ko na kakapugong. Ma, sa uno man. Engko nga, ngano nagpaila-ila pa man ka sa Ginoo. Isa kay mambasa. Nakaila na ang Ginoo sa ato tanan. Buhok gani maihap ni gani. Oo. O dili kay magpaila isa. Way tao nga di kaihap. Makaihap. Ingon dahil sa nga, basin niya makakalihan Ginoo sa Kata ana lagi kaayo di karon ingon ako nga. Paadto insa nga. Ingon ako nga ma, birthday na magisgutan ko ma. Hapit naman imo birthday dili ra kanta mag-birthday kay way ato ika-afford insa nga. Azaw. Aber good kung binignit ra. Insa nga azaw laman kay Basin, og mukat ba ko sa birthday kon ang biho na sab. Kaya ingon kong amura ini nagpabilig ko. Bihon ra man ba siya? Kanang tinapa? ba dili tinapa. Tinapa! Grabe sa pag-BIBI. Grabe sa dili tinapa. Kuan sudan pa ni utok.
Mamo di kay nanguli naman mo. Samok, ako yung nagluto ng bihon. Ah. Gara ang kani. Mawit ato kay wa man sa magdaw bihon na apot yung gamay. Ni sa nga. Maora ning gawid-hawiran sa ako bihon. Baya baka may paghinguli ko ingon si amay maghinguli ko. Si mama na way kalipay kay bihon ra gud. Way nag-iwik. Kay kun way mag-iwik ato ning agi, manalipay ka ato pa jud ning agi kay naa may nag-iwik ato sundan. Yun sa nga, nalipay man. Oy, kumado ka alang-ala pagkalipay. Ya may nag-iwik. Ya pa na nag-iwik. Sa iwit ma. Baboy ba, mag-iwik mo, ihawon. Oo, ihawon. Magatawa na lagi kay karon ako nag-inan ma. Birthday na nimo mga tutas ingon ni Inse. Sana ay na dili nagasud ako hilin ka makakita kay way ako kalipay. Dili ka malipay sa imo birthday kun sa tarpaulin. Sa makalipay kun tarpaulin. Mura sa gatagaw ng tarpaulin. Kalipay so niya tong para sa imo birthday ba nga na mga tarpaulin, na mga balon. Kay bisan sa ako asad ko kasulay pod intaw ang birthday nga para sa imo birthday. Tagikik. Taga Ili ako kay taglingaw nagadyo ko didyo. Labi na kan Ma'am Maricel. Marites. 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 Oh, Marites. Marites. Sa naghatag sa ako dan Sopa be. sopa big. Si Mama Marites man to. Naman, guba na. Ba samok, binyangga ninsa. Way makahigda. Aboy ka. naghigdaan. Mm. Sa nagtun malong na hinatag ni Ingat. Madam. Dari na ako. Hapit na ako birthday, Mayo 11. Sa ako manghod. Dari ako. Mag-apel-apel sa vlog. Lisod dyan. Mag-apel-apel sa black. O sa block. Vlog. Vlog. Ano yan? Mag, Magkanta. ambang dayon ka, mag-shout out. Siya. Unya. Imbes ka ingon sa nga, uno pa may ako isulti sa kuan ka ng mga tagiktik, nakalimot naman ako. Ah. Inko, nakalimot sa ko, inko, ay, shout out, hala, shout out. Sound out. Shout. Shout Oh, Run out. out. brown out. Sound out. Ground out. Doan magtala. Dora manika kilo. Opo, pakakilo. Dayan, salamat kay subscriber ba? Kinsay ngalan? Dayana. Dayan, salamat ring upat ka kilo nga malagkit ba. Magbiko na kami pod. Kanang kaluyan ka sa Ginoo nga ang uhay sa imong pilit sa sunod tag-ingon ani bakoy. Tag-ingon ani pirting daghanap ang ikuan sa Ginoo kay magyatagon man ka. Subscriber da inizo ng tigbantay sa CR sa Tabon. Pinag-istorya kami. Ah. Gabi, yan yung kadlaw. Babae. Babae labag ayon sila ba na asawa. Sige ko gad dawat-dawat o kinsay mo hatag nimo dawat ka. Ha? O kinsay mo hatag sa imo nga kuan mga konsehal, mga presidente mo hatag kita dawaton pirmamente aber di ka butugod. Amoy lagi ako kay sa una tagbawi man. Bawi man ba dahil? Kasipog. Dele sa mayor man adto. Ha? Ni butar ni bali-bali man si sa pagdawatan mayor ba parehas mayor. Naibay-ban ande ay. Uy, may balan. Uy, Ibayuan. May bayan. Hindi. Kung sino Naibay imo man at taga- mag-atong di ay siya. Kana mga independente, aber kung sino dawatan nimo pero sa mayor, asa pagdawat ng pikas mayor Kisa mahindagan mayor dito. sa Kabogo Ah. si Koan, wa mo pagka makapag ayo sa indagan sa mayor Sa Cortes kinsa may mayor. sa korte si Wa may sa Kabogo mo dagan mayor. dili ba si sa korte si Koan Si Kuan katong man. nurse Lagtod. Narsao na sa tandag. Si kailangan si Insi bata ni Dennis. Si Uy, si Udaon. Dennis unsa pa apelyido ni Dennis? Martinez. Martinez. Ha? Martinez. Dennis Martinez. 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 Martinez si nurse Jose. Jose. Si Jose Aboy. Saan ilan si Jose nga. Okay, nakaila gani. O niya. Ya bawi on di ay. Bawi Di lang nimo pagastohon. Umanya nimo dagto magasto dagto tagbawi. Tagbawi. Lagi wa nimo magasto hae, wa nimo magasto. Kayo man.
Dili siya. Lahi balay ang gibawian. Lagi, dili ikaw tagbawian. Dili. Ako dili ako budawat ng bali-bali kay mahadlok ako. Kasi pag yung kabawian ako na, kung may bawiun na tagasto naman paglikli. Ikaw, kay inuli mga jud ka kita to kay mulaong ka nga magkuang kas kang biroy at tabay nagkuan ka sa tabay ni biroy. Unya nakakita ka. Iya man. Dili lagi diyan sa tubig. Da ko ana jud sa mata na nato nga hayap. Sa edad. Sa edad sa buhay. Di man mulang makuna, di man kuang kay isahay dukag ba ako luguro kay mudukag tanan. Balik gud na siya. Ipatulo pirmi kong magdukag patuluan. Dili. Dat Daw Pinsing. sana patuyo ba sa pinsin ako kay mata. hayang. Ang halang-halang ba ang magkatul tulo ang pinsing duha ka tulo. Uno may gayan. Pinsin. Ha? Pinsin. Bitsin? Sila rin mo palit-palitan daan mo diri. Pensin ba tambay sa mata so Naaman patuyo, diya sa ha? butika. Pinsin. Nagpila man saon. Iya, may akwar tayo. Sa isinta raman siguro, sa isinta, 40. Magpalit ra siya. Nagpalit man ko sa una. Magpalit. Karon mag-field karon Lunes, balitan ra ka na ko. Unsa to? Bitsin. Bitsin. Itulo sa matang bits. Patuyo gan. Samot og kalugwa. Ha? Mulugwa na hinuning tao-tao. Naman. Bitsin man. Kay tungod sa kalami, mulugwa. Ibot ta palitan. Oh, Ah. naanay nang ulitaw ni mo. Ha? Naabay nang ulitaw ni mo dito. Kabugo. Iya man. Kay, Dagay. kundi ni pa ka Amerikano na unta. Kay naay nang unta na asarap to kay kagwapa daw kuno nimo. Ha? Ya gani kamo mga medyo ng mga bata pa ako pa kumbada na Di man kay arang maarang-arang pagpangihi. Wa ma-stack up pag imo ihi. ya man. Di ma-stack up pag magawa ama. Tiguang nagtakay wa na may modos-dos ba. Mao na mapondo na kang mga buyay-buyay siguro na. Buyay-buyay siguro na. Mamili. Kaya nabi ang tanaog napay. Andos kay madalaman. Mao nang mao nang ma-stack up. Kay di bitaw gitulis. Ingon nga, nay, ayan yan ang kakuan kay ako naghangyo ang Sino itag tuli? tulis. Aw, Maayo gani kay wa mo tulis sa gabi eh. Kay ikaw unta na paunhon ra babas na mga tiguwang na aw na man sing limahan nyo. Nang kay ang tulisan maingon man nga tanan babae paghukas. Nay, ayaw na lang kay ako naghangyo ang tulisan. Ay, ngano maghangyo man imo tanan mga babae naguna pa sa naguna pa sa blaray di. Unahan siya pag butang kasi may ginaunahan laray mga babae. Na, larga na. Ingon na ang tulisan, larga na ta. Sakay na. Wapay gani, tulo ka, dopa ang dagan sa truck. Ingon sa, Senyor tulisan, wa anay, senyor, ano anay, driver, wa anay tulisan. Unahan. Na, wa na, gihunong dito sa munisipyo. Gihunong. Nay, unsa may makasulti mo, demanda ka. Dili lang ako sir mo demanda. Kay sukat pag naggamitan ko, naarang-arang niya ako pagpangihi. Di na ay buyay. Wa, ikaw, manugas lang tao, di magkukong na ay buyay. Tag-ingon naman ika, naggo ang buyay ba? Ano ka? Linyan mo. Mutigbi ba? Murag asing nga tibuok. Yago eh. Di na ka mahadlok ron mapatay. Na.
Ha? Di na ka mahadlok mapatay. Mahadlok gani ako. Dako siguro gadyo ka nasaya. Ha? Dako ka nasaya kay di man ka makadawat sa kamatayon. Umay aksaya. Wa ka mangawat sa una, gamay pa. Iya man. Hmm. Iya man ko mangawat. Nag-ingon ra ba daw kuno ka kang tatay sa una kay ka man magbantay. Kadugay sa mga mata ni tuganga. Saya nato jaon. Nag-ingon ka. Iba-ingon na diya kadugay mga mata ni kapoy na siyang bantay. Ipapangayo na sa Ginoo ang pasaylo. Mga duman. Ako Ginoo. Pataylo ako sa ako mga saya. Hasta tong sala nako nga wala na nako mahinumdum eh. Nahinumdumang na ako lahat mga kuang kunuloy ako. Ako mga sagiktik, nagampo ako na tagaan ako ng Ginoo, dan maradaw na lawas. Ano ako pag-ampo, naglaw ako na mga tagiktik. Ginoo, ako si Maria Magas. Naguya ako sa Madrileño Primary School. Ngano kita gisugil ba nimo nga naibalo naman siya? O no? Imo pa man gisugil sa Ginoo nga naibayo man Ginoo diin ka. Magkuya. Primary. Matinwaya. Primary school di eh. Apay. Ni primary school. Mura magkuan eskwelahan. Sa eskwela api lagi. Gani. Nagpuyo siya sa Madrileño sa primary school. Kakapay. Ginoo kitay og ako'y Ginoo. Suntukon ko daw na imong mata. Galing ka ang Ginoo maluluyon. Maluluyon mga daw ang Ginoo. Ala, o man na to. Tag-ampo ko ila ako. Mata, lang ko Ginoo. Padanaaga na yun ako pag tinaw ko haa. Ining pagbasa sa ako mata kaya may hayap sa ako pagtanaw. Di ako makaklaro. Pinsin lagi. Naan na ganit. Imo tamon di ka mawad-an og panyo. Tamon nimo nga naanay murag ba sa ana asa kan ana asa ana. Didi na magbasa makakita na ka pinsin ba? Doon patuyo na ipaliton. Basin amoy makadazaw sa ako mata. Amo gani. Duha pa iton pinsin og ay mo inikaw ro sa pinsin ang kato na pud ay mo. Unya, wala magtubag ang Ginoo. Ya man. Loko. Kalain. Na ang Ginoo may ayaw sa mga buta. Danaga na Ginoo'y ako pagtanaw na tinaw na makaklaro ako pagkita Maayong pagkatulog. pagkatulog ko. Imo taghatag na bagong kinabuhi adlaw-adlaw. Bagong kusog. Salamat, Ginoo. Salamat sa hangin nga imong gihatag sa among paginawa nga way bayad. Oo. Sa Na ang paghawa. ngano wa man nimo i-apel pag ampo ang dunggan. Umay labot. Di ba ka rin makabati? Bahala na ko di ako makabati. Basta kay may sakto do pagtadaaw. Nagkanasingog jaon nakakita ka. Nakakita pero hadap. Hayap ba diya? Dili nak maklaro ba ano yung hanap. Sa katigulangon na lagi na lang. Nangano malagitos nanay. Uy, samok sa nanay nabutan ito sa nanay itaw. Taka wala kang Nay. nabuta. Hinuhuro na gani mag-ana-ana na gani ito pagkaunhain man win ang hinawan, hain man ang suka. Na, wa ba sa kawan kalibutan mo, hindi kay kalibutan di ay. Dito pa sa Nanay, mama nakarap ninyo sa la? Langgas. Daan man to si nanay kay may giod sa karabaw man nga plato. Andere
sudan andi suka na memorize sa man atong giud sa karabaw nga plato ka. Mana diri sudan tos diri Ang kay. panaksan, antik na batong panaksan. Ito mga batong mga giod ng karabaw, mga antik. Ito mga Wa na di. mag-isa ka batong panaksan, antik to. Wa na. Batong giod ng Puti karabaw, nga mga panaksan. antik to. Mga antik, wa na nako makit. Dahil kung Nga apat yung sudlanan sa tubig maurag sa oo, katungurag sa gira gani sa ato. Hmm. Na, mga antik to. Dahil kunain lagi. Huwag kang tungkot pambuli. Antik sabto, ini kunain. Na, antik to pambuli. Antik. Unsa may nagimingaw ka sa mga katiktik, Ha? katagiktik. Gimingaw ka ba? Taglingaw gana ko sa mga tagiktik. Nga di ba tanak ka mo sugot mo are? Ha? Ngano di bang kamo sugot ang tanak mo are dire? Kay nilagyak pagtanaw ya maya kalipay. Kalain daw diyak makaklaro. Na kay ngano man di ay maglingkod rabang ka, pagkanon rabang ka. Dito dai Surigao la, naay kalipay. Dito sa Surigao di ay malipay di ay kadito kay di ba maura mangyapon di makakakita. Ya gunda maya kalipay. Ini Wow! nagamit na kaw na daon. O, pinsin. Gamit kada inig katol ba og mo katol. Patuluan. Amo rin pagpatulo ko magkatol. Kada adlaw gud. Kay aron Abir dili magkatol. amo na dagto. Imo permanente ko nung mag-andam ka na panyo, anong kasabot bang ka nga magbasa na. Imo iduot gamay, ana. Ang taon sa Dili po ni mabulikat ang pag anak ba kay maanad pareha kamo sing masulikat. Na yun adto ta dito. Kang Maria Sulikat. Adto ta ka Maria. Kinsa nga Maria? Sulikat. Gibali nang ima peledo. Ina, kuman ra ba og kanang balsamaron kuman? Kudahin. Kung mamatay ka ron, kung balsamaron, sipat pa ng mata. O no? O balsamaron kung mapatay. Kani man din ni ugat putlon, sipat pa ng mata. Ano? O dili. Umay pagbalsamar ng patay naman. Ilubong rakan. Dili man, kay singod kita dyan mga parenting labjo. Makalupad ba dyan dajon? Na abo ra gihapon. Na, dili ilubong. Ha? Makaabot. Di na mako ikasulti. Marja ka makita pa man tarang imo kagwapa. Makita pa man imo kagwapa, bisan nag-uol kita makitaan man kay dayon ilubong dajon. Na siwaning apurbo. Taglubong na duyog. Kayo man, Kay tagkuan man tagkuan sa kubig. kubik. Kubik. Duyog. Amoy mga anak nagsunod. Mga kuan ra doon sa yung nagbantay ra ba sa Mintigyo. amoy Mga portero. Arang nahada nila Rita. Wala na di ay ito ba anak sa ila, wala na mahaya sa ila balay. Wala na mahaya ah. Ya, Gikan sa ospital largo. Oo, largo sa menteryo. Umay baya, umay tagbati ba dyan iwaning. Nahubak raman. Amo gani daw ida mga inay ulit tagbati dyan to na nagpindal naman ba da ila pa matagdaya sa Oh, kuan Surigao. Lumakatawa. Dito na ka Pinal. matay sa kuan lang ko. umay tagaya pa nila na nagpinal naman ba siya? Kwartahan man lagi. Nasingod dyan to. Kay og din nakamatay sa balay dili unta na tamatad sa COVID. Oo. Mabalsamar pa to, anak rin Oo. pula siyam kaadlaw. Naglaw na ba dyan to ko siya mapatay. Magpasunod siya ng banda. O may sundo ng banda na taglubog mo siya ng It's so Duyom. duyom. Na ikaw, kung magsakit gani, kay ang sakit na to karon ubo, kalentura, sipon. Kung magpa-hospital ka, kay i-COVID bandayon, na maog ako di ko mag di ko maadto sa doktor. Dili ako magpa-hospital.
tumardakan ako nan para sa ubo. Oo. Sa una mga sakit, di man hospital, o may hospital sa una. Mga sagbot man ko ang tatatay damon. Oo. Amo. Na, para di bagli kayo magpabaksin. Na, dili. Kaya na siya. Dili jud magpabaksin ko man. Kaya ang naay baksin karon nga isog ang kuan kanang giingon na bahog sa manok unsa pay pangalan ana. Booster. Booster na. Mayaw lamang mo dawat ang imong dugo. Di gani mo dawat na silingan ni Mila duha ka laki, duha ka anak. Isa ka magtiayon. Patay na ang tulo, ang amahan na lang pero nag-anak na. Kay uno man. Tanawa. Kay uno man. Sa boxing, tungod sa boxing. Anak na. Kamatado na sa durot na sila. Ako dili ako. Why kuan sita, why sita. Amo gani. Di ko ganahan mo at pagmol, di mo ganahan mo palit sa mall kay Dugay. Maglinya-linya pa ka nga, no, magpalit ko ano mga tindahan daghan man. Na, amo jaon, singo jaon, maingon kag di ka magpabalsamar. Di naman ta, magbabati o balsamar kay maura man tag natulog na ba? Anak tara, maliguon pa ka. Ay, Ha? kasakit. Gani, kanang liguon pa ka. Kanang, ayun, panhugasan, hampa balsamara. Magigda ka doon kay balsamar ni ar-arong ni Kiking kita mo dyan ko. Nini. Kanang naay, maurang nag-anak nga, daon ang imong ulo diha. Unya, ug pantusuko na diri pamugtuon na ni, ugatin ni. Muna, og dili gani, mong tanaw, og dili gani, tabunan, mo pagligwat ani. Mag-anak pag ilamata mo, nang tabunan, og tawil ang imo naong. Ya, diri na sad, dini ugat na po dini. Kaniya. Yan. Ugat na po diha. Ilakip isab ini pag Tusok. Alang-alang humok ani ang diri gahi. Kana. Oy, di manicure man ka lagi. Kinsa may nagmanicure? Kinsa nagmanicure? si Rachel. Bata de Nancy. Unya diri. Nya. Tusukon siya og murag Anizara. hosat dagom. Murag hos ba taas murag sa payong biton ka nangawiranan. Dinhi. Largo jud diri bomba diri medisina. Sigig anak. Hantad mo ari kutob diri ang katong pajong. Anak. Tinuod la. Nya, anak. Pislit og gahi na. Pislit na gani gahi na. Ubuto na po to, nya butangan na po diha og gapas, sungsong na itong samad. Diri na po sa usa. Maurag yapon, ing atog yapon, hus yapon, hantod lang mo gahi. Tupurod ba na ini duha ka kiti? At tangani nga bil sa bilat. Na mudagan na ba tingali dyan tumidisida? Dili oy, Kabati. tupod. Yala ka bate. Ang ngabil sa bilat, duha man na. Uno? May labot ng bilat. Dili kay bulambi man mauna magkalata. Waling dahil sa katiguan na. O, kita na ngabil. Musunod naman panit. Injection na po diha. Di pagubag anak, di pagubag na anak, mag-anak na. Sanang katukay, naghangad naman ka itong maurang sungay ang nisangga sa imulo. O gahi na, buhian na. Mag-anak na lang imulo, gahi naman. Maurang yung tagkuan ba, anak. Buhian na, maurang, ilisan, mangayo ng sanina. Ilisan na ka. Pante, ingon anak sanina, ingon ani. Picasso man diris likod. Pansulob naman katong igot naman lang kuan. Anak, mo nang diwa naman kay kalibutan anak kay kasama man ta kani mamatay tasama sa tulog ba mayan nga matulog kay makamata pa man ta ug mapatay di naman jud. Di pa ko, Ah. mahadlok ako, pero kung pagbuot na ng Di ra ba ka matuyog ka magdadyang ra ba ka pirmi dili. Ha? Kung matuyog ka magdadyang ra ba ka pirmi dili ka ukan. Uka ba uka. Di man. Kung mapatay
Nandiyan ka mabuo dyan kahon. Di na ukhag kay patay naman. Yan na may kalibutan. Amo gani, unya siya mahadlok pa man ka. Nakabuto na kakintay sa wak-wak. Sa una kay di pa may kuan, semento karon kay semento naman sa pagkabot pa ana nila tilon. Sa una kay sayuta raman. Sayo na pagkaot niya pas anon ka dito sa dayungan ka. Dayungan ka sa wak-wak, pito ka wak-wak awalo. Itabok ka karsada ang ang mabatian murang nagsagirit bitaw. Na, tagtaro na kat bahay ng 13 man sila kabuk dito sa puyo. Tagtaro na 13. Ha? Tagod-tagod na 13 kabuk topon sila kay ang kinaon sa wak-wak kay tawo man. Ay mga katik-tik sila maura maghinuot na po di akong dugan. Ano man? Ay, walo naman po sila. Kadlaw di ay mo uli naman. Ay mo rin isagyari nga. Iyang birthday, mag-uol man siya sa iyang birthday. Ay, wala lagi kay istorya na makita niyo mga katiktik nga. Pobre mi. Unya, mukuan man siya sa una kay natagan man siya yung basin. Ang iya pa basin mga katiktik. Kung na ay muhatag niya nga. Makapalit siya sa iyang birthday. Walo rin sila kadlaw diri. Kay kami sad. Hindi ka human niya, hindi ka human sa eleksyon naman butar. Manlarga po may pitsages, kay unsi man iyang birthday, ato po may dito sa iyang birthday sa Surigao. Magkuan pa sa gani mikrodo. Ikaw unsa may ikasulti nimo sa mga katiktik. Ili ako baga tagiktik kay tagbigaw na ako dito. Is kasi mga nara ko din himo. Uli na ako. Nukari lamang ako kay basin maluoy ka mo sa ako birthday. Ito mga regalo. Salamat sa muhatag. Hi mga katiktik, maura tong among vlog. Hinaot nga malingaw mo. Mula to among vlog. Hinaot nga malingaw mo. Mga tagiktik. Bye-bye! Bye-bye.